Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cañete and Company, RC Daisy Golosinda, Melton's Halo-Halo, Myra Pamadur's Flower Shop. Atong iapil sa atong mga pag-ampo kining mosunod: healing of Nathan Thomas Ho, Jesse Lim, Alberto Kailan, Chulette Librando, Axel Joseph Marzo. Thanksgiving for blessings received offered by Teresita Acantilado, Nick and Zenaida Villanueva and family, Jorge and Ethel Mailonakis and family. Good health of Chan Chin Lam, Sinaida Ho, Angelina Go, Cherio Cañada, Arlinda Paras and family, Joseph Espilita. Birthday blessings of Rita Faye Maghop, Teresita Cantilado, Bitsaida Kailan, Marivic Perez Vispo. Wedding anniversary of Florentino and Flora Dadang. Safety of overseas Filipino workers and migrants. Eternal repose of Bienvenido, Conciso Gamaliel, Nicolas, Nito, Rufo, Regino, Santas, Josefa, and all the souls in purgatory. Alang usab sa mga katuyuan sa mga sponsors, benefactors of Paulines TV Ministry. Cry out with joy to the Lord of the earth, serve the Lord with gladness. Cry out with joy to the Lord of the earth, come before Him singing for joy. Know that He, the Lord, is God. He made us, we belong to Him, and we are His people. The sheep of His flock, the sheep of His flock. Cry out with joy to the Lord of the earth, serve the Lord with gladness. Cry out with joy to the Lord of the earth, come before Him singing for joy. Come before Him singing for joy. Come before Him singing for joy. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. So, ang mga hinautang, kining santos nga misa, no, magdala ka na ito panalangin, ka na ito tanang nga nagsimba karon. No? Usap sa mga igsuon nga nagsimba diya sa ilang, tas sa Panimalay, pinagi sa division. No, tas sila, unta ka panalanginan, pinay sa grasya ni santos nga misa, no? Tagaan o ayuhan sa sakit sa lawas o sa kalag, walay pa sa kalinaw sa Panimalay. O karamaan daw kita pagsaulog ng santos nga misa, basulan na ito ang atong mga sala. Nagakumpisa lago sa Dios samahan magagagahon sa tanan. Kaninyo mga igsuon, kinakalapas ko dako uyamot. Sa unahuna sa pulong sa buhat. Sala pagbuhat kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala.
Busa na nga moyo ang Santa Maria kanunay ulay. Sa mga anghel, mga santos, kaninyo mga igsoon, inyong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasiluon ang atong mga sala, darungat tos kinabuhing dayo. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Et intera pars hominibus bone voluntatis laudamus te benedicibus te adoramus te glorificamus te gratias agimus tibi propter magnam gloriam tua Domini Deus ex celestis Deus Pater omnipotens Domini Filii unigente Iesu Christe Domini Deus Agnus Dei Filius Patris Qui tollis peccata mundi miserere nobis. Qui tollis peccata mundi suscipete peccationem nostra qui sedas ad dexteram Patris miserere nobis Dominantus solus sanctus tu solus Dominus tu solus altissimus Iesus Christe Iesu Christe Sancto Spiritu in gloria Dei Patris Magampo kita. O Amahan, hiniusa kami sa unahunag sa kasing-kasing. Dini sa imong gugma alang sa magisugo ka namo. Ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Ning kalibutan nga nagkausab-usab.
tabangin kami pagpangita sa butang bililhon. Nga magdala ka namo nga matur nga kalipay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Nasayod ako sa ilang binuhatan ug huna-huna, ug moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran ug katawhan. Mangani unya sila ug makakita sila sa akong gahom, ug magbutang akong ilhanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, ug ngadto sa Tubal ug sa Grisya, ug sa mga pulo nga tuas sa layo nga wala makadungog sa akong ngalan ug makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran. Ug dad-o nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaigsuunan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno, ug mga kamilyo, ug mangadto sila sa balaan kong bukid, ang Jerusalem, nag-ingon ang Ginoo. Ihalad kamo nila nga rikanako, ingon nga maghalad ang mga Israelita didto sa templo sa Ginoo, sa ilang halad nga pagkaon sinulod sa limpyong sudlanan. Himuon kong mga pari o mga lebeta ang uban kanila. Ang pulong sa Ginoo. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isangyaw ang mayong balita. Taiga ang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himaya siya, kamong tanang katawan. Makanunayon ang iyang kaluoy, alang kanato, ug ang kamatinud-anon sa Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isipa nga jutay ragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo, ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay kastiguhon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, ug latuson ang tanan nga iyang gisagop
ingon nga anak. Antusa ang pagkastigo kaninyo, ingon nga kini, gikan sa inyong amahan. Kay nagpaila kini, nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagod nga dili kastiguhon sa iyang amahan? Kung kastiguhon kita, makasubo kini kanato, inay makalipay. Apan sa kaulahian, kadtong nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinawon. Busa, ituboy ang nahuyhoy ninyong mga kamot, ug liguna ang naluya ninyong mga tuhod. Subaya ninyo nga ang tulid nga mga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiil, kundili mamaayo hinoon. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan, nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, jutay ra ba ang maluwas? Si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Kay daghang musulay, pandili makasulod. Mubangon ang Pangulos panimalay, sirhan niya ang pultahan. Kung nigtindog ninyo dito sa gawas, magsugod kamo pagtuktok sa pultahan, nga mag-ingon, Sir, ablihi in town ang pultahan. Mutubag siya kaninyo, wala ko mahibalo kung tagadiin kamo. Unya mutubag usab kamo, mikaon ug miinom kami uban kanimo. Nanudlo ikaw sa mong mga lungsod. Apan mutubag siya sa pag-usab, wala ko mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako, kamo mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdanguy-nguy ug pagkagot sa inyong ngipon. Inigakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob, ug tanang mga propeta dito sa harian sa Dios. Samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tao nga mga buot gikan sa sidlakan, sa kasadpan, gikan sa amihanan o habagatan, ug mutambong sa kalaanan dito sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong maulahi karon mahiuna. Ug dagan usab nga karon mahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga isulkit sa mga ito dinhi ba nga dili gustong maluwas
Satu ang mga problema sa kalibutan. Wa tingali no. Labo pa kinsa man ato din yun nga dili gustong maluwas. Aron makabot ato o makasulod sa harian sa langit. Gusto kita tanan ni ana mga igsoon. Pero kung pas Ginoo haron maluwas ta, kinahanglan mo sulod ta sa sigpit nga pultahan, narrow door. Sigpit nga pultahan. Nadoon na ito mga panahon na ba nga, daghang kaibitang mga drug user na nanurinder ba? Kaya gusto silang maluwas. Maluwas. Gikan sa kamatayon o gikan sa lahat ng bisyo. Kaya gitukhang man sila. No? Unya, natabo, nanurinder sila. Unya, gipasaan sila nga din sila gyud mausab. No? Unya, uban sa tukhang ingo nga kinahanglan jud ka nga mag-usab o kinahanglan nga mag-rehab juga. Mag-rehab juga. Kung hibaw ta sa balita nga ang kung nanurrender ang hitabo ni surrender pauli sila pero dili gyud pa-rehab. Dili gyud. Kaya pag-rehab gyud mga igsoon, grabe naman na sigpit naman ang pultahan. Grabe naman ang gitawag na tog pag-usab ug pag-usab sa imuhang gitawag na tog kinabuhi, kinahanglan man ang gitawag tog di lang physical kundi spiritual healing na magina kunaan. Muna kadaghanan, no? Kay wa man sumutuo sa tughang oh natukwang na noon giparimatsi na kaya namalik man sa akong edad with big responsibilities nga nadako na akong parokya o sa daghang gipiyal nga katungdanan nako kinahanglan jud ko nga ito I have to be strong, healthy gyud aron makaya nako akong responsibilidad. Mabitaw if I may share to you, ako ang routine every day ha. Kinahanglan jud kong exercise every day for 1 hour. Treadmill, 1 hour every day na siya. And I tell you, every day I have to tell myself, kinahanglan jud ka mo exercise. Kay dili sayon kapoy. I have to tell myself, you have to. Kinahanglan, willpower yun. No, I have to be healthy and strong, no? Kinahanglan kita nga doon na tayo saktong rest. 7 to 8 hours anang sleep. Munang, again, I have to control myself, discipline myself yun. Nga kanang mga kalikukan nga gitawag tog tan-os TV sobra-sobra mahunol jud kalit nga kailangan matug jud ka kay napakay misas buntag aron you have the exact time for resting to be healthy. Di lang ka na, no? Kinahanglan jud ka to be healthy gyud nga gitawag na to balanced diet yun. Kanang dili palabi sa tamis, dili palabi sa parat, dili palabi sa tambok, hasta mga lamay araba na. Una nga, ingon na tayo, kausan na lang, pero daghang kausa ba? Muna, I have really to control myself. Nga, kaon ta sudan nga mura bang sa way lami ba, pero kinahanglan because it's healthy. I have to be strong, I have to maintain, I have pagbantay dyan ko sa stress. Stress yun. You know, isang lig-on dyan ko ba? Yeah? Lig-on dyan ko, na di padaan ang gitawag na ito, kana bitawang mga balita, nga mga daot,
No? I have to let go gyud. No? Lig-on jud gyud. Nya kanang din agir mada ay Ginoo imo na ng problema. Kaya kung palitan stressful ka, na daling mangunot na mong naong. You have to. Another thing, in order to be healthy for the day ba, I need to pray. Kaya kanang prayer, mga iso, sa pare ko, susuoton ka na sa busy kay ka. Muna somehow you have to tell yourself, uy, pag-ampo na iwan, nasa kaka-ampo. I have to find time to pray. Sigpit kay na, mga iso, that is what a routine every day that I have. It involves control, tawag dito pagpugong sa kagalingon, tanan. Just to be able to be healthy for that day. I have to earn my health for the day. And that has to be that every day of my life. Haron ko ma-fit ko sa ko ang service o paluwas. Maluwas ako sa health o makaalaga ko sa katilingban. That I have to do. Mabitang Ginoo din sa Ebanghelyo karon, ngayon sa kinahanglan musud ka sa sigpit nga pultahan. But you have paningkamot, you have to strive, you have to sacrifice, you have really kung paniya nga mo sakripisyo juga sa imong kagalingon. Ang pangutana mga igsoon, unsa may atong buhaton, no? Nga haron kita makasulod ta sa sigpit nga pultahan. How can we do that? Ang una, mao kini. Pulpas mala ang kasulatan ba? Nga kinahanglan kita nga atong idiskarga ang kanang mga butang nga ato ang kargas kinabuhi nga tungod ana mahuota sa pagsuod sa sigpit nga pultahan. We have to let go. Kinahanglan gina. Inundom mo atong sambingay sa usa ka batan-on ni duol sa Ginoo. Sa Ginoo kanang unsa may akong buhaton haron maangkon ako kinabuhi nga dayon. Langit pa. Di mo ba magkasulti gina sa Ginoo ang buhatan nimo ni kanang imong kabtangan baligya na dispatchar na og ihatag sa kabus og sunod ka nako padung sa langit. Sunod ka nako. Ug hibaw tas nahitabo wa gyud sa kasunod kay daghan sa karga dato siya yung po sa Ginoo pagkalisod ni sa dato gyud nga malangit kalisod jud kaayo no? Mas dali pas kamilyo nga musud sa pultahan sa lungag sa dagom kaysa ingon to sa dato kuno kini bitang lungag sa kamilyo ba kung mahibaw mo ni ini kinay an eye of the needle ang sugilanon ni ini mao sa Jerusalem dunay pultahan sa ilahang parel ba nga dunay gamayng pultahan nga gitawag og eye of the needle. Nya kanang eye of the needle pultahan na siya nga ang tao makasud dito sa siyudad Jerusalem agi ni ana. Ang camel makasud ni ana on one condition. Kang camel gud mao ilang beast of burden ba mo ilang kargahanan sa mga ilang mga inumpra tanan na no ilang negosyo pero abot anang eye of the needle makasuda ng camel kung iyang idiskarga ang tanan nga na ang karga niya, unya makasud siya anang eye of the needle. Kung naay karga di na siya kasud. As if Christ telling us ba, kinahanglan gini mo idiskarga ng daghang kayong lugod sa imong kinabuhi aron makasuga sigpit nga pultahan ito sa langit. Nahibaw man tamang iso siya mga karga, no? Lipa kaning kahakog na to. Kadang-kadang itong kargas itong kinabuhi. We collect, and we do not give. Kung hakog ta, we are so attached with the things of the world. Kung imagine na ka ba? Kung mapasan pa ni mo na imuhang dihang, imong yuta, imong napasanon, ay, kung tanang kwarta ni mo, imong madadad, una ni mo tanan. When you're attached, disod yung kapag-suod sa langit. Lain pa kayo kayo. Kanag yung karga, sa kalag. Kana bang di ka kadiskargaan ng pagpasaylo, pagkalimot sa kaaw mo, sa kasakit mo isig katao, kanang naagyo pagdumot mo, pagkabugat na sa kalag. Uno ipalutiyo ni ana ba? Nga kining kasi sa mga tao ni ini ba, kung mga mate ni sila, ang ilang kalag,
Di gyud makasaka sa langit kay gihigtag kadina. Munang giingon da kana kuno mga tao naghuwirinta nagkondinado ba magsuri-suri ng kagka di man nakaulpo, di nakasaka kay ang higot man siya sa iyang gitawag natog kalaog, kahakog. Ambot na ningil pagdas utang tingkalis ni si katawo. Di pa siya sa kalibutan. That you have to let go haron makasutas girian sa langit. Sa laing pag-iyon sa bingan ni Kristo, haron makasutas sikpit na pultahan, kinahanglan kita magpaubos. Katubitan ng ngubit siya, ikuha niyo sa gamay nga bata, ingon niya nga, tao ning bata o. Hangtod ka mo may sama ning gamayng bata, di gyud mo makasulod ning harian sa langit. Dili gyud makasulod ning harian sa langit. Kung sa'yo may naa sa bata, ang iyang pagagamay, ang iyang pagkaubos, di ka makasulod. Ba di ay, kumusuhay mo atos Holy Land, no? Bisita na dito ba? Katog yung nanganap itong lugar na natawhan sa Ginoo ba? No? Natawhan sa Ginoo, kanang naagil birthplace niya. Kanang kanang yung lunak yun ba? Kwarto na siya. Nga kung musuhol ka dito, di dyo ka kasuhol kay tuan ang kwarto dito, pero ang pultahan, gamay kaayo, nga ang tanang musuhol to, kinahanglan dyo kang muduko, haron makasuhol ka to approach the birth, ang pasungan, muduko juga. Meaning to say, if you are not humble, you cannot go to Christ. Di ka makaduol niya. Tinulbi ang mga isuon. Kaya ha? Kung mapabsanon ka, mangkon kasi mong sa. Mapabsanon gini ka, no? Hinumsol kasi mong sa. Mga makapasaylo. Obsano gani ka, amino makasbog sa isang mutuman ng kaniini. Munang tao mapobsanon, maluwas niyo. Kung makasul ka sa kingharian sa langit. Doon ay palultion ba nga, ang daan ko na pa sa langit tunukon, adaan pa sa impyerno, puno sa mga bulak. Mandaghan pa doon sa impyerno. Pagtunukon. Muna nga, way masantos kung dili mag-antos. Munang tanang santos mangison, pangitag santos, nga mag-antos. Agi dyo pag-antos. Bisang gani katong gagming batang pamatay ni Herodes, na santos to, ipantos to, ipamatay na. Way pag-antos. Tungod kay mao kanidahan gibuhat ni Kristo. Si Kristo tanawa. Haron paablihan niya ang langit, giunsa niya, siya ang dalan. Ang iyang kinabuhi, sigpit na pultahan, dads pag-antos. Kamatayon sa krus, harong abli ang pultahan alang ka nato. So gusto ka masantos, musunod ka ni Kristo, ang pag-antos ka lagbit sa kinabuhi. Na siya na ang suffering. Amo tayo istorya na ko niyo tingali din na si Santa Teresa de Avila ba, nga gitawag to santos kaayo nga diin siya ang iyang tuyo mo gyud ang pag-alagad sa Ginoo, sa misyon sa Ginoo, naagi sa tanan ana ba. So duol kay siya sa Ginoo. No? Nagbuhat sa buluton sa Ginoo. Pero daghan siya kasakit, intriga ang pag-antos. Gani mismo ang simbahan, gani i-persecute niya. Kung diha usa gyud kaadlangan agi sa kapugong ba, nga diha siya gitabangan nga usa ka tawo nga duaw niya kay masakiton aron iyang maymayan. Pag-abot minta siya nagpadung dito nag-uwan man sa kasi sa kabayo. Pinagtanga siya sa kabungtod. Pastila na slide man ang kabayo. Nadakdak siya, nabundak siya. Nagligid-ligid siya. Siya po niya ingnan niya Ginoo. Ginoo sa ka man Ginoo, hibaw ka kining buhat ako buhat na nimo. Hibaw ka. Nganong nagpaantos mi nimo gyud. Nganong man kami duol imong paantuson mi gyud nimo, dakang problema. Pero ba Ginoo ay ning Ginoo. Teresa, ang kay mahibaw. Basta ako mga pinangga paantuson gyud. Niyo Teresa bantog ra wa kay amigo. Juta ra kay amigo. Pero mga igsoon, di ba baka kini iyang reklamo ba? Mo ito reklamo biya na ito ni, mo itong reklamo kasagaran.
Ginoo nga nung istaga mo sakit nimo, ang tao mo siya akong sa, nga nung man tao ni, nga nung akong anak, nga ba inosente, nga nung nag-antos mo, nga nung man eh. Mga gani, doon natin din natubag ron sa ikaduhang pagbasa, no? Sa ang tubag niya, sa gikan sa Hebreo ba, second reading karon, po niya, anak, ay isipa nga jutay ra ang bili sa pag-antos pagkastigo, daw kastigo sa Ginoo kanimo. Ayaw kaluya kung madlungon kaniya. Kay ang kastiguhon sa Dios o ang tanan nga iyang kay kastiguhon sa Dios ang tanan niyang gihigugma. Kung kita paantuson o kastiguhon sa ato ang Ginoo, kini makapasubok ka nato, sakit ni siya. Inay malipay apan sa kaulihan kadtong nakadawat sa maong pagpantun makaani sa kinabuhing matarong ug ganti nga malinawon. Kini di ay mag-antos di ay makasantos nato. Kini in the long run makaayo nato. Muna mula hutay kita. No? Ako daghang taon ni bagit ani ni oy. Nga mura pag nag-antos ba, no? Nagtungos sila kan sakit. Pero ang kana ilang sakit mo nakapaduol na sa Ginoo. Mo dito kalimutan usa ka tawo nga amigo nako nga sakit og cancer. Nga imbis siya na mura gumahay sa Ginoo, pasalamat sa Ginoo sa Father kun wap ako sakit, di jud ko mabalik sa Ginoo, di ko kaampo. Ya karon nakita na siya ba nga unsa di ini ang kaduol, unsa di ini kun ang Ginoo na ani mo na ba? Bisag napakay sakit di ay pagkanindot ay bation nimo, mawa na ang kahadlok nimo. Yang muna nakakita, you're so free because you have the Lord. Maunay katingan ba? Kung ikaw makasulod na kasi imong kinabuhi na sa Ginoo, bisag ang gahom sa kasakit, din ang makapasakit nimo. Nawa na ang kalas, kamatayan o sakit. Kung nanakas Ginoo. Muna, many times, sometimes, kini atong sakit ba? Kini makapadulong to sa Ginoo. Unyag, ikaw makatagal ba nakaduol na ka sa Ginoo? Pagkidoyin ka, nothing, why makabulag sa gugma sa Diyos na kanako? Kamatayon, kasakit o katalagman. How beautiful it is kung kita mag-experience na ni Ana. Kita good mo na natay problema, natay sakit, pagmahay ta sa Ginoo, manluod ta Ginoo, di ta musimba, malas ka. Pero pagsulay ka na sa Ginoo, kinahanglan ka na siya. Atong Huwebes, atol sa mong Jubilee celebration sa parokya sa St. Joseph de Worker Paris Tamunog. Sa among anniversary 55th and 54 katuig sa anniversary pagka Paris, nagkabuhat ni og itong healing sessions ba? Healing, no? Muna nga ang community sa apostolado sa Papa Francisco, no? St. Francis sa community na dunay healing activities, no? Dito and we start healing whole day na pwede ka ng tao, almost 1,000 of them, no? And then we start with spiritual healing, the mass, ang misa, no? And prayer. Those who were there, I know they came there because they have feelings nga doon sila masakit. Pero kung nagtanaw nila ba nga sa pagsugod sa misa, pagsugod sa kuan, ang ilang pag-ampo nga murag devoted kay sila, murag ba ka ng really calling for the Lord ba? I mean, ako nagtanaw na ba ko, hibaw pa kanyang matawhana? Nga di ay, nga kanang ilang kahimtang karon, bisag napakailang sakit, pero nga na sila nag-istorya na sa Ginoo, nisampit na sa Ginoo, niya na ilang pagtuos na kasikasis sa Ginoo. Hibaw na ba sila nga they are already held. Ayaw na sila. Mga isunod na moment, nga imo mo, adto na ka sa Ginoo, mo kapyo ta ka sa Ginoo. Ayaw na ka. Tuos ang Ginoo yun, mo may makaayo. Kana ilang sakit sa tiil, arthritis nga rin, hubag diri na. Kana ayaw na, pakapin lang na siya. Pero the fact nga you are already with the Lord, you have surrendered everything to the Lord, you are healed. Ayaw na ka. Ayaw na ka. Tinood,
sigpit ang pultahan gyud padung sa langit po pa ni Kristo. Gani jute ra gyud makasud po kaniya. Jute ra. Di ba panahon si Pedro ning Pedro nga kung mao na Ginoo kisa na makasud, kisa naman ay maluwas. Kung hindi kay sultis Ginoo. Tinuod naa ang kanang problema kasakit urag lisod kay na siya, no? Pero ay ka balaka. Kay di tagaas Ginoo kasakit ug problema nga di makaya nimo. Kay ingon siya, unsay imposible sa tao, posible sa Dios. Muna ay kabalaka sa imong kasakit, nagauban ko kanimo. Just do your best, strive paningkamot, and God will do the rest. Kung ato ng buhaton mga igsoon, siguro kita, with the grace of God, we can enter into the kingdom of God. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos sa mahal magagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta. Kaya Yesu Kristo yung anak kabugtong, Ginoo nato. Kimanang ko sa lalang sa Espiritu Santo. Kaya anak ni Maria nga Birhen, kisagyo-sago ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, siguro kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos, ang mahal magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya, ang pahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, masailuan sa mga sala, magabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Kung magsalig kita sa atong kaugalingong katakos, dili gayud unta kita makatambong sa taladkan-anan sa atong Dios. Apan matuhuon kitang musanong sa iyang pagdapit sa tanang katawhan para makasulod siyang gingharian. Busa mapabsanon kitang muhalad sa itong mga pag-ampo dihas pag-ingon. Amahan, kaluy kami. Alang sa tanang sakop sa santos nga simbahan sa Dios, nga pinaagi sa pag-antos ug pagpailog, makadangat sila sa kumbira didto sa gingharian. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangulo sa kanasuran, ilabi na dinhi sa atong nasud, nga unta tahuron nila ang relihiyosong kagawasan ug tugutan nila ang ilang katawhan sa pagpamati sa pagdapit ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nawad-an sa pagtinguha sa mga butang langitnon, nga mahibalik kanila ang kadasig sa pagtuo ug ang kalipay sa mga sakramento. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagkatigom ni ining Eucharistikanhong altar, nga makakita kita sa atong luna didto sa kumbira sa gingharian sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Tiyupilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, ilabi na kadtong mga nahilang bigit sa duga, nga makakaplag sila sa walay katapusang kinabuhi diha ni Kristo. Ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo gamahas tanang katawhan, masaligon kaming magpadangat ni ining amo mga pag-ampo. Kay buot man kaming musanong sa pagdapit sa imong anak, nga mong bugtong mangluluwas, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.
Igsoon mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Dawatan kita sa imo sa sakripisyo gikan sa mga kamo. Alang sa paglayo ng pagimay sa ugalan sa kasalanan sa Espiritu Santo sa simbahan. O Ginoo nga maluluyo ng himpit nga sakripisyo ni Jesucristo, may naghimo ka namong katawhan sa Dios. Diya sa imong gugma ihatag ang kalinaw kahiusa ang anis imong simbahan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod sa kinaluoy sa kasaypanan sa katawhan, napakatako sa pagkatao gikan sa Birhen Maria. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya, gikan sa kinabuhing dayon. Ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awit. Santos giginutuburan sa tanang kasantos, ipadalain mong espiritu na pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gagalingon migawa siya pan, ipasalamat kayo magbipikas sumihatag nining adto sa iyang mga tinunan, umingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Nasamang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat tinong pag-usaw, mihatag nining ngadto siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan, Panginoon kamo, gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
paghandos kamatayan pagkabanaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning paans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kami giisip nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himua kami nangalawat sa lawas tugon ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Inundumi ginimong simbahan sa ibang kalibutan. Mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinunyo sa mga igsuong nangamatay. Malaom mo banhaw sila tanang nangamatay. Dahil sa pagsudaw sa kahayag sa imong naong, kaluy ikaming tanang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, mga santos, ubang kanila amo kan daygog himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diya kaniya. Gihatagan na kaniya makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong Amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami ginuimo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sala, kanunay malayo sa nang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Kristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kamabuto, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, kung na naman naa kaninyo. Makita pa nag-inig sunay.
poderoso sa Dios, nagawag tang sa lakas kalibutan, bulang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ng Kristo, mag-ampay ka na balas kinabuhing dahil. Ang dugo ng Kristo, mag-ampay ka na balas kinabuhing dahil. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta kanamo sa makalim magahom sa imong gugma. Tutulig aga ka nga mo mga paningkamot aron makamahimot kami kanimo diya sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit at kamatayon sa krus. May tudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinawat na nag-antos tungod sa sakit o balatian. Magkaambong gipili siya, karong mahimong santos. Ngayang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagit sa among Giniso Kristo, imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa atong choir, Sons of Mary, atong Pilgrims Couples of Christ, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio Chapels, led by Peter and Cora Tampus. Atong collectors of Santo Rosario Parish, Santo Rosario lectors led by Sol Peroleno and Aulen Pauli and co-operators. Atong offerers, APC Carmesita Cañete, Nilo and Apik Angel Ahad, Angeli. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dahil niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. We have been searching and to find you.